Sama kayo babangon. Sama-sama tayong babangon muli. Murag lawom na nga slogan din. Lawom na nga slogan. Tinood, nay kwartang Marcos sa ingon na nangawat ang bulbar. Oh. Wala nangawat. Ang tanang bulbar sa Pilipinas gideposit tanang bangko sa gawas. So proven gid bay no. Sinto sa Why laing makakuha na sa kisang presidente ha. Gawas pirmang Marcos. Mao ba ito nasa kuan lang sa istorya ka na murag research ba? Kung si Marcos mo daw makuha ang kanang silbing tubo lang sa interest lang. Interest lang. Oh. Deposit ng nasod. Bisag tanang taos Pilipinas tigagon milyon di pa karon. O din na murag kisi-kisi na tingali na sila no. Daghan na ano na pirlas na kanang daghan na kay nga agency sige pang tukod. Oh. Tubog mga tao. Kay kumudaog si Marcos mo tibagsakan. Tagakan. Mo ba? Kisa may nagtupo si Trabal, Marcos man. Mas nindot, di ka among ang subaran. Mas nindot kay Marcos. So kita lang ba sa kada organisasyon to? Sa gamay ko nag-abot ako Marcos ko lang. Nag-abot ng Marcos. Nga, kung ano may mga istorya nga sa panahon ni Nonoy Aquino, ang yung pasangilan, ipapatay ni Marcos, hindi man tinog unay raman. Pwede today ka nang Hindi man tinog unay. mo dito nga wajik kaso nga magkuno kay mamukmo. Kaya kung sa panahon pang Nonoy Aquino, kung papatay pa tong Marcos, dili to dadong Marcos papatambal sa gawas. Tinuod. Kay Ang nagpatambal ni Nonoy Marcos man. imagine na gud gikan sa kangkuri kun na percentage ni kanang mo magkasuhib si Marcos. Lagi. Sa tabaon sa tabaon sabot-sabot na nila. Kaya naman yung istorya ba nga kuan kuno ba nanam ko yung sakit ni murag kinagalan, yung murag manablan lang sa ninoy ba. Hindi, nasa kitchen ni patambal lang Marcos sa Oo gawas. lagi. Di patambal Pili lang. matod pa kuno sa kuan dito sa social lang nga inihap niya ang adlaw. So no na ini nga. Upos lang ni inihap na niya kuan lo may pang-suicide ko ni. May totoo nga istorya nga di unay ras mga pangko. So kuan kina kanang Hinuwa ta mo ingon na. Hindi tayo ingon nga tinuod ni Oo, Elsie. healthy man na siya. Healthy na. Healthy pero doon sa posibilidad. May doon posibilidad ganun nana. Oh. Kanya. Pero mas layo gid ang posibilidad nga si Marcos mao ikakuha ni pala may Oh, kay mo may presidente nun ba? Presidente lang. Una. Ang ilang na kasi noy ko no mudagan to og presidente. Oh. Mo tang kapatay Marcos. Oo. Tinuod. Mo og tagitong dagan. Dino. Mo tayo lang sa patay Marcos di ilam sunggo. Moro di siguro nila compare na. Ya, bay, ang nagabatay ba kita nung time mo, 1986, nawa ha? Sa snap election, nidaog si Marcos. Oh. Nag-imo sa kiyahan yung counting ng numbrel, nga nidaog sa si Cory. Unya, labo si Cory, usa ka milyon. Wala tumana ang snap election, di pa tuman ang numbrel. Pagkaro magay na pildi dito sa Korea. Pagkahugay ko sa mga pare tanan people's power din sa ko. Grabe itong pagkagawa ng buwan na, no? Sa unang panahon, hindi ko nasigod sa Panglolo ha. Ang Pilipinas kung partido bagkadlukan. Kay kumpleto sa armas. Paglingkod nilang Kore, ang mga gamit sa Pilipinas pamaligya. Ay sa kayot bay, patun sa tanan yung istorya bay. Ba't di asa to pamaagi sa itong mga eleksyon bay karon nga bay no? Sakyan nagmayo sa mga reliyon sa no? Ay, mga reliyon na gusto sa silang sila sa mulingkod. Sama ning ato ron. Unsa na sila bay ako matutana sa ko. Gibayran siguro na sila no? Anong may nana ba? Sa to kabantay ka to nag-viral karon na kato bang pag Binditas Lukay na imbis mo i-cross mo iibot na ang dito sa Binditas Lukay. Ribbon na pink ang gibutang sa Binditas Lukay. Oh, lagi. Ano to? Pamulitik ka man. Model to sa Downing nga pink. Mau na siguro. Downing nga pink kay humot. Oh, mau lagi. Ato ba? Ko na ba? Atong limpyuhan atong gagalingon, aron hugaw naman kayo, no? Aron malimpyo ta, sa gula lag daw ni. Mau na siguro. Brown ni diyan. Simbolo ato. Downing nga pink. Pink na ribbon. Model siya sa Downing nga pink. Wala, tinuod yun ba? Kay kabantay ka silang ribbon na gibutang dito sa Binditas Lukay. Mura gid og kanang kuan dito sa Downy. Kabantay ka Sa tabakan ni sila. logo sa Downy. Inaana gyud pagkahimo. So posible ni si Attorney Lini kung mapildi ni basig babudil ni sa Downy unsa man. Nangyun siguro Ano? Oh. Ang kuya niyo. Pero dili pwede ha nga magkaninda niya kinahanglan magbikini siya pink. Kaya ako lang ani ba? Bitaw ba ina May posibilidad na ba no kanis sila Lini May ba? gani si Lini ha, wa mo pink ang buhok. Ako yung nag pink ang buhok. Oh, pero kanigi sa Lini ko trilyo. Istorya ra man ning. Istorya ra ning ato no nya natay mga pangutanang gamay.
Nganong ka no na ang kanang mga religious ba na kuan mo appeal sila ng pamulitika no na wa man to sila ilabot na ubos na naon. Pwede ba yan? Pero pwede na. Ibutan lang ng katawanan ha. Ibutan lang ng katawanan. Katawanan lang ha. Murag tugtog gamay ba? Oh, bitaw tinawag. Wala ta kasabot unsay politika. Politikas. Politika mo din na di ay. Politikas. Di ko ang kuan na Wala na kinabuha ha. Kinabuha na. Ginamedya lang ba? Ano ba ba kadang nagawa sa explain Manila? ana bay. Og ngano na sila bay nganong unsa man nay mga nagbayran siguro sila no? Di paluyo aning naglain dagan ro. Basta po may posibilidad pero sa history man gud kay mga during sa Dark Ages wala pa mo koy separation sa kuan naanad sila na ba panahon pa sa mga imperialismo ba diba nag-usap ang gobyerno ko kay mutudlo sa mga kuan kanang ginsay mga emperador mga kuan mga mga obispo nakita lang siguro nila ba nga pag Pilmiro dyan nakita nila nga ng nanay no nga mo ni kini mga ano malaso sa simbahan di man to madinig kay mabasa mas libro gud Oo. karon niya sila ing nisiap nga ni rebuildi nga mura naman ni kanang na-source na sa kanang pangwarta. Ang gikadlukan Ding sa gawas. tao sad. Oo. Kani. Ang gikadlukan sa nga tao ron kung si Marcos Mulingkod matuman kung federalism. Nindot gina nga sistema bay. Ma-federalism manggod. Ang tao makontrol. Nya ang tao gitigaan sa gahom sa pag unsay imong Basta federal. oh By state diba? man, by Balita, state. kita tao hugahugpong ta. Kung unsay imong yango dito paminaw na nila. Mo ni nindot, mo na Ang federalism. Mo Palita na ron. ganahan. Ang kapitan na to, di wata kayo yun. Pwede mga tao molsa. Mo na Pailisan ta na. Mo na ibuto sa buta federalism. Mo na federalism. Kusa sa bay. pa nindot na. Kumayon no, may kayo ng kapitan, alas ang mga tao. Oo. Pailisan na, kisa tuwa ng lingkod. Itudloran mo, kana sa pintura. Hala nindot na dyan oh. Posible na Kung ko. magkauyon ko nimo. Wa ko koy. Si Sano ato imong kapitan. Automatic na lingkod ka rito. Di tinuod bitaw. Federalism ito na. Tinuod bitaw. Basta Asas mga tao, ituboy ka mga Oh. tao automatic. Tingog sa mga tao. Tingos mga tao may pamabinaon. Mo ba tanong yung Marcos mo? Ano Wala ba? pobre. Pwede na mapobre kay magpaminawan ng mga tao. Narabay nindot Kanang ingon lagi sa iyang kuan. Bugaman yan no. Si Marcos, ibalik ang buga sa paus-us 20. Katali. Di, kuan 20, na kon, makontrol man niya ang mga Kay- negosyante. Kaya wag tago naman ng taripa no. Bisan, Yung mga farmers. bawion man niya ang katsong kahumayan sa kuan. Ibalik. Ibalik sa gobyerno. Ibalik sa gobyerno. Ibalik sa Hindi naman gobyerno. nag-iya. Dili ang kuno niya. Gipalagiya mo mga tao gud. Oh, mao na. Bay, Sama ni. atag ko yan. Bay. Ingon na ba yan? Kini basta magkatuo mag-ingo magtuo mo nga kami panatik ko na jud kami. Ato pa ning gipanidaan. Pili lang. No, kay kani hod conclusion nakita na mo gud abo nga sa mga kontra ni Bongbong. Sure magita nga wa gi ayo. Di ba sure magita nga wa ayo. So si Bongbong meto nakita karon kay way binuang mga bay. Kung mudao gani si Bongbong niya si Sara na mao gyapon ni sistema ha. Ako mismo. Ako gi mismo mo mubunggoan ang Bongbong gyud. Nga wa gyapon siya ayo, di ba? So wa ay basig makay dili may ingon nga panatik ko mi ato sa padagon. Ato si Baron. Pero Bongbong- Tanaw na to na palinsya basta kay kami. Bongbong Marcos gimi. Bungbong lagi ko bay. Kung saan kanta ni Andro eh? Bagong kuan. Bagong muka. Katamang. Bagong mukha. Oh. Di nato nindot. Di kanang kanta no. Bag unsa to? Bang unsa di? Unsa bagwa na? Bagong Mao ni pato ka repista diri. Bagong mukha. Oh, tinuod oh, bagong mukha. Pero katong kanta ni Kwan, gabilin siya nung saan to? Tuwagi ko bay ngilara pura gaba lagi bay. Iya to bang kuno ngilara ko bay. Sus, di pura gaba lagi bay taon tong sayawa, kantaha wa ko kasabot og di mo to niya taon niya kuha pa kauwom siya amahan. Kaya ba kasi piya to no? Oh. Tudloan ta mo nga nung sisip piya to. Ang gihimo ni Andrew A, gihype niya. Bongbong Marcos ug Sara iyang kanggari ang gabalinsano kay imbes iyang i-promote ang ngan sa iyang sana sa kampanya sa iyang sa diilin eh. Randi punta na. Nausik ang oras katong saysayo nga di masabtan. Nagtuo siya nga kana Pilipinas Got Talent. Napay yan sa'yo. Kapag mo mga tao to kabungbonggod, nindot kay paminaw no. Nindot kay bay. Nindot Nindot kay. Masabot nimo ang kuan ba unsay punto sa iyang Oh. iyang sa iyang performance ba. Oh, Ni Andrew A. Iya. Kabantay ka to yung kanta bay nang dupo siya nang Galibog ng usa vokalista ba to? ang tanaw. Sa iya sa commercial bongbong, nego sad. Sama-sama tayo babagon ulit. Simple kayo no. Simple kayo. Di ba kanina? Sa ta ba nagpasabot nakita bunggag jud da. Bay. Nakinanglan tag unity. Bay, nag-isdot man tag pamulitika bay no. Ato ni ako ning insert akong gamay na kuha na sa ako lang ning kaugalingong kuha. Oo. Ang ako untang gusto gud sama na ng mudagan og eleksyon.
di ta magsigig labay og bati sa tong kontra bay. Oh, lagi. Bati kayo nunaon na. Sige kag panlabay og bati si mong kontra. Sa mura kag nalimpyo si mong kagaling limpyo na Ano lagi mo sa? Oh. Abi mo Wala mao ba? Iya kanindo sa gyung bongbong bay no. Kay bisag sigihan siya labay og bati. Wag siya mo baw. Wa gid siya Wag inyo yaw. ibaw siya Wag bati. ibaw. Mao na akong gipangita na leader na ako bitaw. Dili sa mabaw. Abi, nay nasa isyo nay. Moingon ning uban nga. Nya kamo malagi mo ko am sige mo. Ingon ani bay. Si Bongbong di mo gumutingog. Karon gi sa election gyud, musugod tag sa di binastusay kita. Kay kaning mga kontra ko nila god. Kilawon dang buhi ani. Mga bastos man kayo, wala Dili, man. dili ba? Ay, sakit ba? Sa pagkakaroon god. Dili pa para na mo lang ha. Oo. Sa mo lang. Walay uso respeto ray. Wa Way sa respeto Oh, binunggo. ang uban mo ingon ang uban nga kuan ay hanap na naman. Ang uban mo ingon nga di lang ta mo bawas ilaha sa to. Kami mo bawas gimi. Amo ging counteron kay ngano ang mga isyu dili na mao. Pero timan after election iniguman sa election mga bay na may giingon sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 44, love your enemy, maghigugmaay na ta. Gigugmaon niya po na to sila. Magdaksanay na ta, dili na ta maglalis. Bisaya ko. Anha pa na mo i-apply. Pero karon, Oh. pero karon di gid mi makadugot nga si Bongbong nga nang dili gid mi mosugot. Mao nang pasensya kayo nga mabastos gid mo gid. Di sigid na Pasensya. mao ilabay. Di na mao. Lagi mao nang kami dili kani sila, kung kani mga grupo ha. Di lang ni sila mo bawas, may gugma lang gyapon sila sa mga kontra ilaha sana. Pero kami di gid ko mosugot gyud. Di gid ko mosugot nga si Bongbong si Sara nga naon na lang gyud. Sino? Sa una ginihilom ko na sa una. Wa kay kung kuan pero nakita na jud ako nga dili na gid mao. Daw lagi na bongbong di na pili. Dili na Dili lang kita dili. mo kumpiyansa bay. Ang ako masabot ba dili ingon pasabot nga gibastos na mo wala gyud hospital dili. Amo nang gihimo aron mo kamata. Aron mo makaamgo nga sayop na inyong gihimo pero lisod man gugay mo di kay di naman maminaw katarungan. Di na lagi. Pero timan after lesson bisan pag ingon ana ang inyong pangisip, ingon ana inyong paminsar. Amo gyapon ang isabot ayo mo kabalaka kay bisag ingon ana mo bisag sumpakit sa prinsipyo after election Love gakson your ta mo. enemy. Love your enemy. Gakson ta mo. Ako pa'y mo ko kay kano inyo nang katungod. Nasayop lang siguro mo sa pagpili sa inyong katungod. Basta after election, timan ina, Oh. maggaksan na Asa na to tumabasa na bersikulo bay katong imong gingon ganihan. Mateo Kapitulo 5, versikulo 44. Sa to imong Latin ganiya sa bersikulo na imong nabasa bay? Kini- Taon sa tong bersikulo ha tong imong Latin na kuan na mahuan? Kwan. Koy direlinggion, legion laudan impiyon, koy kustod saksi dontor kontra iyom. Asa mabasa? Hubasa, hubara usa kuno sa Binisaya be kanang Oo. imong mga Latin. Ato ko paron. Ang hubba na namoy Biblia karon ugba. Panultihon kapitulo 8. Ano, sakto. Panultihon kapitulo 8 bersikulo 44. Kung wa kay pagtamod sa katarong, dapig kanila. Apan kumutuman kani kontra kanila. Mao din ang kanang mga ingana pareha ng mga terorismo. Kumutamo kumudapig ka, kumusupak ka sa katarong, dapig ka nila. Taas Pero kung kayo tumano yung nimo linatin ba, no? ang katarong, kontrahon ka na nila. Ay sa kanit ba ya? Sige. Ang imong linatin purtig yung taasa sa bersikulo pa nimo kuha. Oo. Kiring akong linatin Minubora. mubora. Okay. Wala kay bersikulo na mabasa. Sige lang, sige. Simpura kay Simpura. tanan. Ah, sige. Ultimo bata gani kibawaan eh. Isikri ang pursali. Akong hubaron siya. Binisaya. In English to ako paghubad ka sa mga bata kay bawa ni. Bisan pag gani ka ng mga pila pa edad. Akong hubaron sa binis. Akong hubaron. Isikri ang pursali. Ice cream pursali. Pwede ginamit mo rin Latin, bay. Ato na ni tapos son. Ato kay oras. Magis ko ta sunod ha. Kailan makakuhan ta ba? Kailan maghikay na rin. Sakto ba to? Sakto ba? Hinaot nga inyo nang Sakto ba to kung linatin? Hinaot nga inyo nang dawaton ang linatin sa kong amigo nga kinasing-kasing. Unsa ang linatin? Cray ang pursali. Unsa nang cray ang pursali? Ice cream pursali. Krakin mo